Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jeric. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Hiling. Gabi, pinipilit mangita. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga taga Cebu City ang ato matatampo nagdasangan nga Jeric. Recorded by X Thunder Gaming. Billion ba akong cellphone? Nanghidip ka dito ni. Pauli na ko sa bahay aron makuha ko nga akong cellphone. Ay, ablim na gidining bahay. Nga press Carla? Jeric, babe? Naa ka? Oo, nabalik ko kaya nabilin ako cellphone. Nananghid ako sa trabahoan nga mapauli ko kadiyot. Ikaw niya palagi ka? Pwede ka matrabaho? Ayo! Oh, doon na kayo expect nga bisita? Wa man. Ay, husto. Basin parcel ni nako. Ako nang gawson. Sige, kayo pangitaon sa namang cellphone. Asam to na ako nabutang eh. Surprise, Bisi! Carla? Kinsa na? Besh, wa ka magsulti mo ani sa amo. Surprise, di ba? Kung sabihan ikaw, di na surprise. Babe. Si Jopay di ay ang akong amigang bayot. Jopay, si Jeric, akong uyab. Hi, Jeric. Hi. Nagkakita na ba ta? Actually, wa pa. First time sa nila ko nga. Ano sa inyo? Babe, pasensya na ha. Ingon ani ginis Jopay, hilig kayo surprises. Mawa. Okay na, babe. So, unsa man? Biyaan na lang tamo din ha? Mubalik na ko sa trabaho. Sige, babe. Amping. Salamat, babe. Kapuyas akong lawas eh. Ganahan kay massage ti ka? Sure. Okay na magkani mo. Nga nang dili, good. Sige, babe. Ganahan ko na. Para makatug sa kong tarong. Babe, kisa na yung mga chat? Bahin sa work, babe. Pwede ba niya, ana? Patug na, kayo sa nang oras mo. Reply na lang ko ni class, babe. Then matug na ko. Okay, sige. Nak, wa pa mo'y planong magpakasal ni Carla? Taod-taod naman mong nag-ipon. Actually, mao ginay akong gitiguman karon. Kay gusto no ko nga doon nagibasbas sa Ginoo nga mong pagpuyo ni Carla. Maayo hinoon nga nakahuna-huna ka, anak. Kay kung buo to nauna-un, dili ba gid unta ko uyon, anak nga, nagpuyo mo. Unya, wa pa mo makasal. Sa balaod sa Ginoo, dako ka ng sa. Naibaw ko, ma. Ay kabala ka, ma. Sa labing madaling panahon. Panuhon na nako ang akong pagpakasal ni Carla. Magpakasal na ta? Oh, babe. Taod-taod na sad nang nagpuyo. Kasal malay kuwang na to. Huwag karon kay doon na naman ko'y igong tinigong. Andam na kong pakaslan ka sa labing daling panahon. Jeric. Gusto mo ka kang magpakasal na ko? Yes. Of course. Gusto ka ayo. Kung mao na, planuhon na ito ginahinay nga ito kasal. Wow! Engaged na ka, pre.
Oo, Primark. Naginahinay na mikandam sa makinang lanon. O early next year, mo mo plano nga magpakasal. Mo ba, pre? Wow, congratulations. Salamat, pre. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Milagro man nga dugay nauli si Carla, ha? Unya, di ba yun makontak ang iyong cellphone? Kanina ra ko sig panawag niya. Asam ka ni siya. Magpahibaw magiduntan ni siya kung unsay iyang mga lakaw, kung dugay ba siyang mauli. Okay ra ka siya. Recorded by X Thunder Gaming. Babe. Jeric. Babe, katuong di ko. Anong karamdaman ka? Sorry, lubat kaayo ko. Wa ko makapahibaw ni mo nga ma-overtime ko. Nabalak ako ni magkain ka. Kung naunsa na ka. Hindi mo ka maguntak. Sorry kung gipabala ka, tika. Nikaon na ka? Oo, nakaon ako. Ikaw? Manasad. Sige na, dali na. Bali na sa tong kwarto. Oo, sige. Hi, Jeric. Oh, Huwag kita makakita Hi. kapos ang gabi, Ida. nga naman. Nagkita man mi si mong fiancé dito sa bar. Timing kaayo nga padong na may uli. Nakita kanina ko si Mark. At time pa, diin man di ka ato nga, huwag mo ko makakita ni mo. Unsa si Mark o si Carla nagkuyog? Ako lagi. Oh, kadiyot. Sa imong itsura ron sa imong naibawaan, ayaw kong ingna nga. Wa ka to'y kayo na. Oo nga. Hala, wa ko mahibaw. Asa si Mark? Magtulo naman ka adlaw nga. Wa na siya mo report sa trabaho. Unsa? Sultihi ko's tinuod. Tinuod ba nga nagkuyog mong Mark sa usa ka bar sa miaging gabi? Mao ba ning higayon na nga niingon ka nako nga nag-overtime ka? Jeric. Carla, sa man na aning ni Mark, ha? Sultihi ko. Jeric, paminawa na. Please, sultihi na yun ko. Sorry. Oh. Sorry. So, nagbinuang kita ka na ko, ha? Ganus alam. Dugay na ba? Maglima na kabuwan. Inuho ko, Carla. Sorry, uwan ako tuyo Unsa? Maglima na kabuwan, unya mo ingong tuwa ni mo tuyo, ha? Unya sa akong amigo ba yun? Natinta lang ko. Mga hayop mo! Jeric, pasaylo ako. Pasaylo ako. Atuon ko sa ila. Oh, Jeric, please. Ayaw. Mark! Mark! Oh. Hayop ka! Salbahis ka na ko! Gusto na. Amigo kay tao niya, giunay ko ni mo! Pre, pasaylo ako. Pasaylo ako. Siya masino ka? Ha? Jeric, gusto na. Gusto na, please. Gusto na. Unsa? Ipadayon paghihapon ninyo ang inyong kasal, bisag nasakpan na nimo siya. Mahal ka na ko, Scarla, ma. Og ni sa adsen ako nga di na ni mahitabo og pag-usab.
Wa ko makasabot sa angay na kong bation. Human sa tanan nimong nabuhat para niya, pero nakaako paghihapon sa pagbinuang diha nimo. Ma, Anak, dili ko musupak sa imong gusto mahitabo. Pero hunaon-nao nagmaayo imong desisyon. Dili ko gusto nga magmahay ka. Timan once maminyo na ka, maglisod na ka o gawas. ma. Ginoo ko. At aki ko sign kung angay ba kong magpadayon sa mong kasal ni Carla. Maluoy ka. Ang kauban ako sa trabaho. Nag-send nga picture. Oh. Si Carla? Ay pa. Kining kauban niya sa picture. Kadtong ning bayot nga niyanhi ka usa sa bay. Ngano mo di mo ni bayot tanawon din sa pictures nga gisend. Oh. Ayaw ko gina na. Nagpabayot-bayot ng di siya ato. Nakigstorya lang ko niya tungkol kay gusto na akong undangon ang tanan na mo. Carla, sa ato pa. Dili lang kay ang akong amigo ang imong gikarelasyon. Kung dili, doon na pagyulain. Huwag ang nakapait kay imo paging gipatuo nga bayot siya. Nga amigong bayot ni mo katong lagiha. Jake, sorry. Rabihan ni mong matangas babae, no, Carla? Unsab di kang klasihas pagkababay. Jake, sorry. Promise, dili na ni mausab. Magtarong na ko. Isaad na ko. Ipadayon na to tong kasal, please. Wa na'y kasal nga mahitabo. Tungod kay karon na yun, undangon na ni nato ang tanan. Jake! Isang dalangin, wag sanang... Grabe ang kasakit nga gihimo sa kong ex na ko. Daga na unta kay kong plano para na mong duha, pero iya lang kong gibuang. Dili kay usa ka lalaki kundi duha gyud. Karon nag-focus na gihapon ko sa pag-move on. Kay bisag magduha na katuig, grabe gihapon ang epekto niini. Hinungdan nga maglisod na ko paghatag sa kong pagsalig sa lain. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Jeric nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga galahan, healing. Bakit parang sa'kin lang? Ang mga kaagi gibahatan o doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, kakang salamat sa inyong pagpamina.